Good morning, guys. Gusto mo magtilaw sa akong maruya, guys? Wow, kandida. Hoy, kandida. Antes ka dira magpulok-pulok, mag-ayod-ayod, bao Diyos ko. Panabi-nabi. Kaya nga, basi may malapakan ka, may matandog. Ayambot sa imo. Basi magkiliwi ang imong giti. Isa na naman sa pamilya ang mahuyan. Tungod sa ilang kagagahan. Gani, partido pipi, pongko, plastar pamati, kay subong ang punto por punto. Bao Diyos. Si kandida nga may ganit nga maruya ginatanyag ya pa siya naman ang mawaswasanta. Una nga punto. Antes ka mo mag-ayud-ayud sa kamera nga nakabikini, paminsarag ninyo. Sulit-sulit nga paminsaron tagpamangkuto ng lawas ninyo. Kung ako magbikini nga nag-ayod-ayod, respetuhan pa yan ako sa mga kadamaan. Ikaduha. Kung ako nagabikini ka nag-ayod-ayod, may pamilya ayan ako nga mahuyan. Pero kung ikaw kabalan kaglampingasan, hala pa dayon sang imong kahuyanan, kagkagagahan. Ikaduha ang punto. Kung ikaw nagabikini ka nag-ayod-ayod, tapos nagatanyag pa sang imong maruya. Una nga pamangkot, inabala preska. Inabala manamit kag mananam. Ti okay kung amo sina. Pero kung hindi, bao Diyos ko, inang maganit, tapos ang imong maruya, ang baho pa daw uga. Suluha, kandida. Ikatatlo nga punto. Imbis tani mag-ayod-ayod, no? Tani ko nang laba ka to. Pinangkuha mong mga lago sa imong kasilingan kung tinakakwarta ka pa. O kung nang gama ka sa kawayan dira, kagin baligya may kwarta man ina. Ang pinakakampiyon, nanambo ka dira kag tapos, ginbolante sa tinda. Mas may kwarta ka. Ikaapat na punto. Wala man ang problema kung nagabikini ka mo, ah? Mababaybay, maligo sa swimming pool, magbikini, go! Inyo man alawas. Kabalo mo ko kandida nga makinis ka. May lawas ka pa. Pero, bao Diyos ko, daw may saltek ka. Dumakambal kung wala naman siya kainom bulong, nalipat na naman si kandida mag-inom sang bulong kay nga, ah? Bao Diyos ko, nag-swimsuit ka, nagtopis ka. Ano? Maligo ka sa kawayanan nga punto ka? Ikaw mga punto. Amo gila sa ginahamba ko sa una pa lang tani. Kung gusto nyo na mamiga, mag-ayod-ayod, ginhimo nyo na. Baw, ginhulat mo pa yakan din nga nagkalabingaw ng imong ngipon kag mag-ayod-ayod ka. Ano isang una pa lang? Nagbaka-baka ka na. Atong kumplito pang imong ngipon kag hindi ka pa ungabon.